Gipasigarbo sa mga personahe sa Bunawan Municipal Police Station nga nakabaton sila og akong suporta gikan sa lokal nga panggamahanan sa lungsod. Kini ang gibutyag ni Police Major Ralph Gisen Perez ang hipisa mong istasyon nga gumikan matud pa sa gipakita nga suporta sa LGU nahimo nga nagmalampuson ang ilang tanan nga mga operasyon ug tahas ilabi na sa pag-implementar sa nagkalain-laing ordinansa sa lungsod. Yun nga Sir Loloy, sabi nga walang labis, walang kulang and sobrang supportive ng LGU natin Sir Loloy sa lahat ng pangangailangan namin. So kaya yung mga trabaho namin nagagampanan talaga namin Sir Loloy tungkol sa suporta sa LGU natin and sa magandang partnership natin sa LGU. Dugang pa sa opisyal nga tungod sa inisyatiba nga gipakita sa LGU, ila matud pang nakabot ang makanunayong kalinaw pinaagi sa pagtinabangay nga may resulta sa kahapsay ug walay lain tinguha nga mulambo ang lungsod sa Bunawan, Agusan del Sur. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Luloy Abulok, Brigada News.